to the Most High God. Glory to your name, Lord. Aga pabilinta sa pagtindog mga igsoon alang sa mga pulong sa Dios. Usa ka common kaay nga verse atong matagaan og pagtagad ani nga adlaw. Dinhi sa Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alapakan nato ang mga pulong sa Diyos, mga igsoon. Kanimo labing balaan ug mahigugmaon nga Dios. Padayon among malipayon nga pagpasalamat kanimo sa imong padayon nga kaayo alang sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo nga ang imong presensya nakauban kanamo sa among mga pagsimbag pagdaig nga na kanimo. Padayon kami sa among mga buluhaton sa mga pagsimba tugot Ginoo nga sa magapatalinghog kami sa imong mga mensahe nining adlaw. Imo ang among kasing-kasing magakalipay sa pagdawat sa mga pagtudlo pinagi sa imong mga pulong. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, padayon ikaw magagamit sa imong alagad, alang sa pagpadayag sa imong mga mensahe nining adlaw. Ug itugot among makasing-kasing magakalipay sa pagdawat ug mga pagpahimangno niining imong mga pulong amo kining kalipay sa pagdawat niini. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, dalaygon ikaw kanimo among mga pagtugyan ug pagsalig diha sa imong gamhanan ug matamis nga pangalan Ginoong Hesus. Amen. Palakpakan ng Diyos. Thank you, Lord. We love you, Jesus. Glory to your name. Makalingkod kitang tanan. And bless you all. Ang pulong nga atong nasugdan sa pagbasa, na seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Magdala ko ang mensahe ani nga adlaw, ikan ani nga verse, the journey with God's priority. Ang panahon nga ang Diyos mo'y unahon. Amen? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Si Propeta Isaiah, sa raghay mga sulat nga atong mabasa sa iyang basahon, nagpaila sa Ginoo sa dihang ang pulong nagsulti, I am the first and I am the last. Praise God. Nangalagad ta sa Diyos nga walay pagkabalhin. Kung yun sa nato siya pag-alagad sa sinugdan, kinalang dili mausab hangtod sa katapusan, mga igsoon. Na walay variation, walay kalainan ang pag-alagad gikan sa sugod hangtod sa katapusan. Faith to the end, hope to the end. Praise God. Kung unsa atong pagsugod sa atong pagpakaila o sa pagpangalagad sa Diyos, kinahanglan kini magpadayon hangtod sa katapusan. Amatod pa ni Malakay, I the Lord, I change not. Ako mao si Jehovah o wala ko mabalhin, wala ko mausab. O way katarungan na usbon nato ang pag-ila sa Dios. Amen. Kung unsay nasugdan nga katamis sa atong pag-alagad, kini magpadayon hangtod sa katapusan. Dili ni pareha sa tubo mga igsoon na usahay magsugod kag ingkit pangit sa dapit sa punuan perting tamisa gyud. Pag abot nas tumoy-tumoy magkatab-ang mo nang ilabay ang sobra mga igsoon. Pero ang Dios walay pagkabalhin. Kung giunsa ta niya pagtimpla sa sinugdanan, kung tamis kay pagsugod hangtod ni matapos sa kinutuban sa imong panahon, ang katamis sa presensya sa Diyos, praise God. Ang kaayo sa Diyos, sukad sa sinugdan, hangtod sa pagkatapos
walay kausaban. Amen. The kingdom of God is not meat and drink. Ang gingharian sa Dios dili pagkaon o ilimnon, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Ang Ginoong Jesucristo, siya mao ang dalan sa gingharian nga giandam sa kalangitan. The Lord Jesus Christ, the way into the entrance of the heavenly kingdom. Amatod pa niya, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Praise God. So atong ibutang ang Ginoo nga first priority sa tanang mga butang sa atong pagpangalagad kaniya. First priority sa pagpangalagad. Siya mo'y una sa atong pagtagad, una siya nga atong pagapasalamatan, una siya sa atong mga pagampo, sa dili pa musubang ang adlaw, atong gipasalamatan ang Ginoo, sa dili pa musalop ang adlaw, atong gipasalamatan ang Dios, kay siya maoy priority, una sa tanang mga butang. Praise God. O ginahimo nato na mga igsoon, amen. Murag maigog ta sa Ginoo nga maulahi ang Ginoo. Unya kun unsa ang sinugdanan, I am also the last. Praise God. So the first and the last. Ang Diyos nagpakatao para mag-andam sa katauhan sa iyang gingharian. Praise God. So nasayad kita nini sumala sa kasulatan. Sa sinugdanan, mao na ang pulong, uban sa pulong ang Diyos, ug Diyos ang pulong. Kini siya uban sa sinugdan, nahimo ang tanang butang pinaagi kaniya. Ug niadtong nangahimo na, walay nahimo nga dili pinaagi kaniya. Ug ang pulong nahimong tao para i-formulate niya ang mensahe para sa iyang gingharian. Aron mahatag niya ang tinuod nga mensahe para makasulod ta sa gingharian nga giandam sa Dios didto sa kalangitan. Ug ang mensahe nga iyang giandam nahimo ning gospel of the kingdom. Maayong balita sa gingharian, Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all nations, and then shall the end come. So dunay mensahe nga gihulma ang Dios para sa tanang kanasuran. Praise God. O kinahanglang mawali ni, o unya matapos na ang katapusan. Sa wala pa mukayab ang Ginoo before Christ's ascension, gikomisyon niya ang mga apostoles, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Dunay duha kadapit nga sangkuan sa tao sa dihang makadungog sa mayang balita. Ang mutuo maluwas, ang dili pagahukman sa silot. Praise God. So ang mayong balita ni Jesus Christ, the gospel of Jesus Christ. Si Jesus Christ was the King of Kings and Lord of Lords. Praise God. Sa ato pa, dunay panahon nga bisan ang gingharian ani nga kalibutan, harian sa atong Dios. Praise God. King of Kings and Lord of Lords. So ang mayong balita ni Jesus Christ mao ang iyang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw. Akinahanglan ang matag usa maandam sa pagsulod sa gingharian nga giandam. Mamatay ta kauban ni Kristo pinaagi sa paghinulsol. Kinahanglan nga malubong ta kauban ni Kristo diha sa bautismo sa tubig. O kinahanglang mabanhaw ta uban ni Kristo pinaagi sa pagdawat sa gisaad nga Espiritu Santo. Mauni ang the gospel of the kingdom. So walay makasulod sa gingharian sa Dios nga iyang giandam kundili ta maprepara. Busa ang Ginoo nagpasakit human siya nagpakatao aron tagaan tag mensahe alang sa atong kaluwasan. Walay makasulod didto kung dili siya maabot sa pagwali sa mayong balita. Kinahanglang mamatay ta kauban ni Kristo pinaagi sa paghinulsol ug malubong ta uban kaniya diha sa bautismo sa tubig pinaagi sa iyang ngalan
sa kapasayloan sa atong mga sala. Kay way makasulod sa iyang harian nga dili pinasaylo ang mga sala. Busa gihimo, gilatid niya ni nga mensahe para dunay katauhan nga maandam ang Dios nga inig-abli na sa gingharian nga walay pagkatapos sa atong Ginoo. Dunay pagdapit sa pagsulod sa iyang mga katauhan. Amen. The kingdom of God is within you. Ang gingharian sa Dios nasa sulod ninyo. Praise God. Luke 17:21. The Holy Ghost is within you, within us. Ang Holy Ghost, siya ang nagpahayag, nagpaghulagway sa gingharian nga giandam sa Dios. The kingdom of God is not meat and drink, but joy, peace, and righteousness in the Holy Ghost. Hallelujah. Sa dihang ang Holy Ghost musulod sa atong kinabuhi that will provide us righteousness. Dili ni atong pagkamatarong wa tay ikapasigarbo sa atong kinabuhi. Pero kung ang katong nabanhaw gikan sa lubong nga naglubong sa atong mga sala nga tanan nagpuyo sa sulod nato, siya mo'y atong pagkamatarong. So wala na question sa adlaw sa pagsulod sa iyang harian kay dili atong pagkamatarong ang atong ipasundayag, kundi Christ in you, the hope of glory. Praise God. So magkalipay kita matag panahon sa panagtigom atong ginausisa, i-examine atong kinabuhi na aba ang pangpuyo ni Kristo sa atong kinabuhi. Kay samtang naa siya bisag kapilata, mahisukamod sa atong kapakyasan, kaya niyang tabunan sa dugo nga naula, ang gahom nini way pagkupas hangtod sa kinutuban sa panahon nga ang ebanghelyo padayon nga igamantala. So, ang pagpuyo ni Kristo sa atong kinabuhi to prepare a people for His kingdom. Hallelujah. Giandam ta mga igsoon sa Ginoo para inig-abli sa maong gingharian. Praise God. Usa ta nga mosulod unya sa pagdapit sa atong Ginoo. Kining mga tawhana nga giandam sa Dios, they are called the children of the kingdom. Mga anak sa gingharian sa Dios. Matthew 13:38. Good seed are the children of the kingdom. So mga anak sa gingharian nga nagapangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Niya ta sa pagpangalagad tungod kay mga anak ta sa gingharian sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Israel in their journey. Ang naghatag og inspirasyon sa Israel, maayo na kailang pagpuyo sa Ehipto, uban nila mga nakapundar nagnegosyo, ang uban mga profesional na ilang mga anak, uban na anay mga trabaho, nag-uswag na sila dito sa dapit sa Ehipto. Pero ang pag-encourage ni Moses, moadto ta sa yuta nga gisaad sa Dios sa atong mga ginikanan, din dunay dugos o gatas nga nagbusagak, nag-agas, praise God. Ug mao to'y nakapa-challenge sila nga moadto dili ni mo'y atong yutang puloyanan, mayuta ta nga gisaad sa atong mga ginikanan. Ug ang pasalig prosperity kadato kadagaya tuwa didto, dugos ug gatas nag-agas. Ug samtang gihimo sa Dios ang paagi sa paglumpag sa kalig-on sa Ehipto, aron nga mohatag silag agianan sa mga Israelinhon makagawas sa diyang nangamatay ang tanang mga firstborn, human gilaglag ang tanang kalig-on sa Ehipto. Nanggawas sila nga uban sa gahom sa Dios nga naghatag kanilang kagawasan. So karon nga higawas na sila gikan sa pagkaulipon, ang ilang hunahuna kadto ng promised land nga diin dugos ug gatas unsa ka kanindot to maong dapit, pero ang wala nila ma-imagine ang wilderness nga ilang tabukon. Praise God. Puno sa mga kasinatian ang kamingawan nga ilang tadlason. Ug dito pa lamang gihatag na sa Dios ang iyang mga pulong pinaagi kang Moses. Aron nga gusto sa Dios nga sa dili pa sila magpuyo sa kadagaya o sa kadato nga gisaad sa Dios nga ilang ilhon pag-una ang Dios nga una sa tanan.
ug didto sila sa kamingawan gihatag ang mga pulong sa pag-ila. Ako ang Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto. Dili mo magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Kay ako mo'y Dios nga abughuan. Ako mga kastigo hangtod sa ikaupat ka kaliwatan, magdalag tunglo ang pag-ila og laing Dios gawas sa Dios nga tinuod. Ug pinaagi kang Moses gipahibalo sa Dios ang mga talamdan sa pag-alagad. Doon na sila'y mga adlaw ipapahulay, may mga piyesta sa tabernakulo, may mga daghay mga paagi sa pagsimba, dunay mga sakripisyong mga halad. Praise God. Aron sa pag-andam sa kinabuhi ug mahibaluan sa tao nga ang Dios dapat unahon. Praise God. Kay kung unahon nato ang Dios, praise God, ipaduol sa Dios ang promised land. Pero kung magbagulbul ta sa mga sitwasyon sa wilderness, mulayo ang promised land ug dili ta makaabot sa mga promesa sa Ginoo. Sama sa nahitabo sa katauhan sa Israel, duha lang kanilang nahimatud-an na mituog misalig sa Dios. Wala mahadlok sa kalig-on sa mga syudad, mga kaaway, giisip nila ang mga kalisdanan sa kamingawan, nagpabilin nga matinuhuon sa Dios, bisag dunay daghay mga butang nga wala alang sa ilang pagpanginahanglan. O gitagan sa Dios ang katauhan sa Israel, bisag bagulbulan sila, kung wa na may paglaom ang Dios sa mga kadagkuan, mga ginikanan, ang gitanaw sa Dios ang sunod nga generation. Kasamtang nagkugos sila sa ilang mga bata, makaluluoy Ginoo ning mga batang gagmay nga among gigugos, mahimong tukbunon ni sa among mga kaaway sa yuta nga among pagaadtuan. Nangamatay sila sa kamingawan, pero katong nagsunod nga generation mo'y gipasunod sa Dios sa promised land. Muna kong gidasig ganina, dili ta magpakawala sa kadasig. Kay gitanaw sa Dios ang atong sunod nga mga kaliwatan. Hallelujah! Kung doon naman tayo mga pagkulang karon, hulipan sa Dios sa nagsunod nga mga kaliwatan. Ipadayon ang kadasig sulod sa panimalay. Ipadayon ang faithfulness sulod sa balay. Kay doon na kay mga kaliwatan nga nagsunod. Ang imong faithfulness karon mukatay hangtod sa 4th generation. Ang apo sa imong lapalapa, makatilaw sa imong kabuhutan sa Ginoo, makatagamdam sa mga blessing ang isaad sa Dios. Ayaw tanawa imong kahimtang karon sa imong panginahanglan, lingi gamay ang nagsunod nimong kaliwatan, nga sila i-bless sa Dios, ug bisag tuwa ka na talubong, mahisgutan nila nga kini nga kaayuhan saad sa Dios sa atong mga ginikanan. Thank you, Lord. Gisulayan ang ilang faithfulness sa wilderness. Muna dili pa ta makasulod og dali-dali sa promised land, hantod ma-check ang atong faithfulness. Dili pa ta makadawat sa mga saad sa Dios diha-diha. Kaibutang ka sa wilderness nga masusi imong kinabuhi. Ayaw katingala nga nangalagad ta usahay dunay kamangangawan, kinuwadon, way pagkaon, way pagtubig na ay mga kaluyan, daghay mga problema. Kay gusto sa Dios nga matadlas nimo ang kamingawan sa pagsulay, pagsuta sa imong faithfulness. Walay problema, ang dapit imong gidulngan, giandam na sa Dios ang tanang mga blessing. Tabukon nato ning mga kakulian atong ipakita sa Ginoo nga nagtuo ta sa Dios, nagsalig ta sa iyang mga pulong. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness before you can reach the promised blessing.
So, ang imong atimanon karon faithfulness, basta kay may saad ang Diyos, unaha lang yun. Buhata ang pagkamatinumanon kay may saad ni likod aning tanan. Rusahay makasubo nga butang, adunay na nagpanibog sa pagpangalagad, kailang ipangita pag-una ang promised land. Asa naman ang mga saad sa ginudugay naman kung nangalagad? Dili ka makaabot sa promised land kung dili makita sa Diyos ang imong faithfulness diha sa wilderness. Busayaw pagmahay, igsuon, dugay na kang nangalagad. Grabe na imong mga sakripisyo. Usahay, hasulon ka sa imong nahuna. Tintalon ka sa yawa, biya na sa pag-alagad. Kay tanawa imong kalisod. Basig nubo na lang ang mga dapit sa kamingawan nga imong tabukon. Ug hapit na mosulod sa promised land ang kinabuhi nga gisaaran sa Diyos. Unahaw nato ang Ginoo sa di patamangayo sa blessing. Ipakita sa Diyos nga matinud-anon ka diha sa iyang pagtawag. And all these things shall be added unto you. Tanawon nato ning pipila ka mga parabulo sa Ginoo. Mahulagway nato ang kingdom of heaven. Matthew 13:44. Again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, the which when a man hath found, he hideth, and for joy thereof goeth and sitteth all that he had, and buyeth that field. Ang gingharian sa Diyos sama sa usa ka bahandi nga nalubong, nga nakalutan sa usa ka tawo. Ug sa iyang dakong kalipay, gilubong niya og balik. Ug gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan. Ug gibalikan niya kadtong luna ug iyang gipalit. Gihulagway sa Diyos ang kabililhon aning iyang pagtawag sa atong kinabuhi, mga igsoon. Ang natago nga bahandi mao ang pagkapinadayag sa Diyos diha sa lawas. The revelation of Jesus Christ is as a hid treasure. Even the mystery, Colossians 1:26-27, even the mystery which had been hid from ages and from generation. Ang natago nga bahandi sa pag-ila sa Diyos, natlilong ni sa taas na panahon, taas nga katuigan, mga igsoon, but now is made manifest to the who is sent, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Siya ang bahandi nga nalubong nga sa dihang atong nailhan ang Diyos, ang tinago diha kang Kristo. Nabiyaan na to ang tanang mga butang nga atong nakinabuhi kaniadto. Tungod kay bililhon alang kanato ang pagpakaila ni Kristo. Tungod sa atong pagpakaila kaniya, mga igsoon, naghatag kamalipayon sa atong kinabuhi. Bisag naundang nata sa atong mga bisyo, naundang nata sa atong mga naandang kalipayan kaniadto, milabaw ang paglipay sa atong pagpakaila sa matuod nga Dios. Kay samtang magpasalamat ta sa Dios, dunay kalipay nga maglihok sa kinasuluran. Samtang magdaig ta sa Dios sa kamatuoran, dunay paglipay, dunay kaayuhan, dunay blessing. We live off our former faith. Gibiyaan nato ang sayop nga pagtuo. Gisalikway nato gikabilin-bilin nga mga kalagdaan tungod kay nadiskubrihan nato nga ang Dios diha kang Kristo. The fullness of God was in Christ. Ug wala nay pinakaswerteng tao sa kalibutan. Dili ang pagkahimo nimong harianon o paganunahan na mabulahan katubangan sa Dios. Bisag wa ka mailhay sa katilingban, bisag kabus ka nga tao, ug nakaplagan nimo ang tinago sa pag-ila sa Dios, binulahan ka, lakip ang mga manlunda sa kalangitan, nagsayaw, tungod sa maong kabililhon sa tinago sa Dios.
Hallelujah. Wala ta magmahay. Ang nahutdan usa tag tanang butang sama sa atong nabasa, iya usang gibaligya ang tanan ug gipalit niya ang maong luna. Adi nakaplagan niya ang tinago nga bahandi. Usahay pagsugod na tog pagpangalagad, murag nakabsan ta sa daghang mga butang, nawad-an tag trabaho, nawad-an tag kwan. Pero sa dihan natikad pagbalik, natikad pag-usab ang luna dinha ang Ginoo. Sa dihang gitrabaho nato ang pagtuo ang mga saad sa Dios. Ni ani nga adlaw malipayon kita mga igsoon. Kay naghambinta sa langit nung bahandi sa pagpakaila sa Dios. Dili ni hilabuan nga kaalam. Praise God na atong nabatunan. Daghay na nga matay maalamon nga mga tao nga pobre sila sa pagpakaila sa Dios. Pero ang mga tumuluo aning adlaw malipayon tang nagdaig sa matuod nga Dios nga ayan pagadaygon diha sa espiritu kamatuoran. Sumpay sa maong bersikulo. Again, the kingdom of heaven is like unto a merchant, man seeking goodly pearls. When he had found one pearl of good price, went and sold all that he had and bought it. Sa kataong nagapangitag mga jewelries. Unya sa diha nakit-an niyang usa ka bililhon kayong mutya, gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan ug gipalit niya ang maong mutya. Hallelujah. Kining kahibalo sa kamatuoran. Praise God. Dili nato ni pwedeng kambyuan. Giisip nato ning bililhong butang nga atong nabatunan. Buy the truth and seal it not. Kining kamaturan di nato ni ikambyog unsay tanyag sa kalibutan. Kay gustong kabigon tag mga butang aron mahaylo atong pagtuo. Pero kining kamatuoran ato ning gibayrat sakripisyo mga igsoon. Ug di ni pwedeng ibaligya. Hallelujah. Gikuptan nato ni nga kamatuoran sa pagkamatarong. Nagkinabuhi ta sa kamatuoran sa Dios diha kang Kristo. Ug dili ni pwedeng ikambyo sa bisan unsa nga butang. We love the truth very much so that Satan dili siya makahimo sa paglimbong kanato. Kay gusto sa yawa nga kuhaon kining maong bahandi. Walay laing tinguha ang mga kawatan kundi kadtong mga bililhon nga mga butang. Ang kamaturan nga atong nabatunan, bililhon nga butang nga atong nabatunan mga igsoon. Sahilo sa kaalam nga iya sa kalibutan, pero atong pagpakailan ni Kristo sa kamaturan, bahandi ni nga atong nabatunan. Palakpakan nato ang Diyos. Praise God. Again, sumpay gihapon sa maong kapitulo o bersikulo. Again, the kingdom of heaven is like unto a net that was cast into the sea and gathered of every kind. Ang gingharian sa Dios sama sa pukot nga gilatad sa dagat ug nakakuha sa nagkalain-laing matang sa isda. When it was full, sa dihang napuno na ni, ilang gipanagbutad sa baybayon. Praise God. Ug unya ng lingkod. Ang katong mga nagplastar sa pukot ng lingkod sila human mabutad didto sa baybayon and gathered the good into vessels. Katong mga maayo nga isda ilang gibutang dito sa maayong sudlanan. Ug ang mga daot dili maayo mga isda gipanglabay nila mga igsoon. Gihulagway sa Dios ang gingharian nga diin kita nagpadulong nining atong pagpangalagad. Seeking God's kingdom should be with God's standard. Dili ni atong kabubuton kundi sukod sa Ginoo mo'y atong apson mga igsuon. May sama ta sa gusto niyang mahitabo sa atong kinabuhi. Should be in first priority. Kinahanglang unahon nato ang Dios sa tanang panahon. Aron nga inig-abot sa gingharian, inig naog sa mga angels, pagpili sa mga tarong. Praise God.
Katong nangalagad nga ang Ginoo first priority. Katong nangalagad sa Ginoo nga nagsubay sa God's standard mo to ibutang sa sudlanan mga igsoon. Ug ang sudlanan nga gisgutan mo ni ang gingharian nga walay pagkatapos nga giandam sa atong Ginoo. The church is the people in God's kingdom. Ang iglesia mo ni ang katawhan sa gingharian sa Diyos. Mga tao nga nagkupot sa kamaturan diha sa pagkamatarong Revelation 1:18, who have faith to the end, who have hope to the end. Hebrews 3:14, for we are made partakers of Christ, if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end. The journey with God's priorities. Seek ye first the will of God. For so an entrance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Aduna unyay madagayaong pagpahigayon sa pagsulod nato sa usa ka gingharian nga walay pagkatapos sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Magpadayon ta na ang Ginoo first priority sa atong kinabuhi. Sundo nato ang iyang standard para usata sa mga nakuha sa pukot nga ibutang sa gingharian sa Dios mga igsoon. Ug ini nga adlaw ang atong kasaligang panghuna-huna sa matag panahon nga atong mabatyagan ang Dios ug magkalipay ta sa iya mga pulong. Aleluya, mga katawhan tanggiandam sa Dios sa pagsulod sa iyang gingharian. Revelation 3:10 to 11, imong gibantayan ang akong sulti sa pagkamainan tuson gayod. Pagabantayan ko sa ikaw mahilikay gikan sa takna sa pagsulay, nga hapit na mo abot sa kalibutan, sa tanang na nagpuyo sa yuta. Tanawa mo abot ko sa dili madugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Tiniman-an ta sa Diyos, mga igsoon, bisan ang kalibutan nagkaguliyang sa lain-laing mga trahedya, pero ang Diyos dili mahikalimot sa imong dalan. Dili siya mahikalimot sa imong kinabuhi. Sa paalaga nimo ang Diyos nagatanaw. Dili gyud masayop ang Diyos bisag gamay na lang nga butang aron talikdan ta niya sa panahon sa atong pagtawag. Lamang mga igsuon sa atong pagkinabuhi, number 1 ang Ginoo sa atong paghigugma. Number 1 kanunay ang Diyos sa atong pagpangalagad. Kay nagsaad siya, all things shall be added unto you. Dili lang mga butang literal, kundi spirituhanong mga butang. Ug haning adlaw atong nabatyagan ang siya nga atong gipaabot sa dili na madugay. The Holy Ghost, the kingdom of God is within you. Ug ania karon naglihok ang gingharian sa Dios sa atong taliwala. Hallelujah, ang presensya sa Dios siya mo'y magdala kanato ngadto sa gingharian nga iyang giandam nga hapit na pagabuksan. The Lord is here with us today. He is the hid treasure. Siya ang natago nga bahande nga atong gibaligya, gisalikway ang tanan para lang ato siyang mabutang sa atong kasing-kasing. Siya ang pinakalabawang bahandi ning kinabuhian. Kung asa gani imong bahandi, tuan dito ang imong kasing-kasing. O kay si Kristo mo'y bahandi aning kinabuhian. Aniya siya sa atong kasing-kasing. He is the hope of glory. Sa spiritual nga journey, naapay mga wilderness nga atong tabukon. Upan nato karon daghay mga pagsulay sa pagsuta sa atong kinabuhi. Ang literal nga journey 40 years nga natabok sa mga katawhan sa Israel. Pero nga atong journey karon samtang buhi pa ta nga naata sa pagpangalagad sa Dios mga igsoon.
Hulaton nato ang panahon sa iyang pagpakita, di nagsaad siya mo, balik ko pag-usab. Aron kuhaon ko kamungan hiuban ka nako. Aron nga asa gani ko, tuwa usab ka mo. Aning atong pagpangalagad karon, ang saad sa Dios dili ko kamubiyaan nga daw mga ilo ug tanawa aning adlaw sa atong mga pagdaig atong nabatyagan ng pakiguban sa Dios tungod kay giandam taniyang katawhan ng puyo sa gingharian wala pa pasudlinig mga angels binantayan pa ni sa kalangitan matud pa sa devotional ganina sa kaluwasan nga inandam tinipigan binantayan sa pagtuo. Andam na sa adlaw sa pag-anhi sa Ginoo. Ug inigabli sa maong gingharian, magdapit ang Dios panundan ninyo ang gingharian nagikaandam kaninyo sukad sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan. Salamat nga naabot ta ani nga pagtawag mga igsoon. Atong gituhuan nga ang Dios nagandam kanato pinaagi sa mayong balita nga nahimong mensahe sa atong kaluwasan. Excited batang musulod sa gingharian nga giandam sa Diyos. Gusto ko nga inigsugat sa Ginoo na tilawanan ako ang iyang saad. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Gusto kong ma-enjoy na ko ang gisaad sa Diyos sa faithfulness. Ipadayon na to nga unahon ng Ginoo. Praise God. Ayaw usag pangita ang mga kadagaya. Ayaw usag pangita ang mga blessing. Ang Diyos na mo'y nagsaad, anak, mga igsoon. Unaha pagpangita ang pagpangalagad sa Diyos. Unaha ang pagpangalagad sa Ginoo kay ang Diyos nag-andam mga blessing. Sa iyo sa kabuntagon, una ang pagdahig pagpasalamat. Sa dili pang katulugon, una ang pagdahig pagpasalamat. Sa tanang mga gimbuhaton, nag-una ang Diyos sa mga pagampo, pagpasalamat o mga pagdahig. Ug ang Diyos nagsaad, all these things shall be added unto you. Manindog tang tanan, ani nga adlaw. Sa makadungog ta ani nga verse, murag mabitay atong huna-huna. Unahang pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Ayaw pagbiya sa pag-alagad tungod kay gusto nimong unahon pag-abot ang promised land. Muagi usata sa bukid sa Sinai. Muagi usata sa mga paghalad sa kinabuhi o pagsimba sa Diyos. Inang iyang pasalig, all these things shall be added unto you. Nilita masina sa uban. Nag-bless na sa Ginoo. Kay giuna nila ang pagpangita sa gingharian sa Diyos. Samtang niya pataan nga journey, ayaw usang una-unaha ang promised land. At imanahusa ang pag-uban sa Diyos aron tadasigon sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kay bisag tuwa sila sa kamingawan, na ilangit nung mana nga nagpakaon nila, adlaw-adlaw, sa kagabhion, gipakaon sila. Bisag lisod ang dalan sa wilderness, pero ang Diyos nag-uban.
nagsangkap sa ilang mga panginahanglan. Keepers, the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lord, ubanimi padayon ani nga journey, aron makaabot ni sa promised land sa imong mga saad. Manukad taog balik ani nga adlaw. Ang uban nato nagkaduol na sa promised land. Hallelujah. Ang uban nag-usab sa atong mga bisyon sa pagpangalagad. Ang uban nabilin pa sa pagpanaw. Ang uban ang lingkod pa sa pagpanaw. Panani nga adlaw, buot sa Diyos nga patindugon ta pag-usab, kay langit nung dapit ang giandam sa Ginoo. Dili ko kamo biyaan, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Thank you, Lord. Tabangi mi Ginoo. Nga dili mailisan ang imong dapit sa among pag-alagad. Tabangi mi nga sa tanang panahon, una ka nga among pagatagnon. Kay nagsaad ka dili lang sa material nga mga butang, spiritual nga mga blessing imong gisaad, Lord. Uspo nato ang atong bisyon. Unahon nato ang pag-alagad sa Ginoo. Kay magsunod sa atong panaw ang mga blessing. Sa Israel, nagdulong sila sa promised land. Pero diha kang Kristo, kung unahon lang nato siya magsunod ng mga blessing. Salamat, Lord, ani nga adlaw. Padangata mi sa kinutuban sa among journey. Nga ikaw mauiuna sa tanan sa among kinabuhi, Lord. Mag-aawit ta, mga igsoon. Bless the Lord, O my soul. Ihalad na to sa Diyos ang tanan sa atong kinabuhi. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Ayaw ilisi sa yutan butang ang trono ni Kristo sa atong kasing-kasing. Ayaw gilisi sa mga yutanong laraw ang trono ni Kristo sa atong kasing-kasing.
us to be faithful in serving you, Lord. Patilaw kami sa promised land. Paabot kami sa promised land, Lord. Mag-enjoy mi sa imong mga blessings. Patanawa mi sa imong mga saan.